Sa una, wala ko kahibaw unsa ako ang purpose. The moment nga gipasabot ko sa Ginoo, pinaagi sa iyang gugma, mauni nakapausab nako. Gihatagan ko niyang kahayag o gahom nga magpailob ug magmalahotayon. Bisan pa man sa mga hagit sa kinabuhi, siya ang nagligon nako. Kay ang kabalaka gitugyan na nako sa iyaha. Bisan malamba or maligid man, siya ang naghatag nako kusog. Makabarog pag-usab. Naghatag paglaom mawalay bisan kinsa sa kalibutan makatubong. Kay ang kaisog nga gikan sa iya makahatag kalipay. Kay salig man ko naa siya uban kanunay. Mas kiluya na, abanti lang. Ingon ana siya budasig sa akong mga pagkabuhaton aron makaabot ko sa padulungan.